Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa atong simbahan ang pista sa laing mga martyrs. Grupo ni sila si San Pedro Bautista o San Pablo Miki o mga kauban, mga martyrs dito sa Japan. Nauna ni sila jutay ni sa atong martyr sa Japan nga si Lorenzo Ruiz. Nagasaki gihapon ni sila gipangpatay niya mga 1597 inana. Nya si Lorenzo Ruiz mga 1637 ba to or 1637 nga namatay pod siya. So mga 40 katuig nga nauna ni sila. Mga igsoon, ang kamatayon sa usa ka tawo para sa Ginoo mao gyud ang labing maayong pagpakita sa atong pagtuo ug pagsunod ni Kristo. Atong iampo nga ang kalibutan makakaton niining maong batasan sa pagpakamatay para sa pagsunod sa Ginoo, dili magpinatyanay tungod sa gusto natong mga tao. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsunod sa Ginoo kanunay, hatagan unta o grasya, bugti sa ilang pagsigig suporta sa simbahan, labi na din sa atong simbahan, pinaagis pagpamalit aning atong mga slots. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, kalig-on sa tanang mga santos, nagtawag ka sa mga martir San Pedro Bautista o San Pablo o mga kauban nganha sa kinabuhing tunhay pinaagi sa krus. Itugot nga tungod sa ilang pangama, magmaisog kami sa pag-amping hangtod sa kamatayon sa pagtuo nga among gihuptan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Kay wala kamo moduol sa usa ka butang nga mahikap ninyo sa nagdilaab nga kalayo didto sa bukid sa Sinai, sa kangit-ngit, sa kangiob ug sa bagyo, sa lanog sa trumpeta ug sa usa ka tingog sama sa gibuhat sa mga Israelita. Sa pagkadungog sa mga Israelita sa maong tingog, nangaliyo po sila sa Dios nga muhunong naunta ang maong tingog. Makalilisang kaayo ang talan-awon nga tungod niini miingon si Moises, nalisang ako ug nagkurog. Hinunua ang giduol ninyo mao ang bukid sa Sion ug ang syudad sa buhing Dios, ang langitnong Jerusalem, uban sa linibo ka mga anghel niini.
Miduol kamo sa malipayong panagtigom sa mga kamagulangang anak kansang mga ngalan na hisulat didto sa langit. Miduol kamo sa Dios ang maghuhukom sa tanang tao ug sa mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Miduol kamo kang Jesus nga mo'y tigpatiliwala sa bag-ong kasabutan ug ngadto sa gisablig nga dugo nga nagpaila sa mas maayong mga butang kaysa dugo ni Abel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Diyos, diha sa imong templo, among gipalandong ang imong gugma. O Diyos, diha sa imong templo, among gipalandong ang imong gugma. Halangdon ang Ginoo ug angayng daygon, diha sa siyudad sa atong Dios. Ang iyang balaang bukid, labing matahom sa kabukiran, mao ang kalipay sa tibuok nga kalibutan. O Diyos, diha sa imong templo, among gipalandong ang imong gugma. Ang bukid sa Sion, ang kinalayan sa amihanan, mao ang siyudad sa dakong hari. Ang Diyos anaa sa iyang mga kuta, gibantog siya sa pagkadalang panan. O Diyos, diha sa imong templo, among gipalandong ang imong gugma. Sumala sa atong hidunggan, mao ang atong nakita. Diha sa siyudad sa Ginoo sa kagahuman, diha sa siyudad sa atong Dios, naglig-on ang Dios niini hangtod sa kahangturan. O Diyos, diha sa imong templo, among gipalandong ang imong gugma. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Gitigom ni Jesus ang napulog duha katinun-an
o gipadala sa tinagurha. Unya iyang gihatagan sila sa gahom sa paghingilin sa mga yawa o giingnan sila, ayaw kamo pagdalag pagkaon ni puntil ni kwarta o bisan unsa, gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo, apan ayaw pagdalaglaing bisti gawas sa inyong gisulob. Mingon usab siya kanila, sa inyong pag-abot sa lungsod adto saka sa balay sa nagdapit kaninyo, og ayaw balhin sa laing balay hangtod mobiya kamo ni anang lungsura. Kung mahiadto kamo sa usa ka dapit diin ang mga tao dili mudawat kaninyo o dili mamati kaninyo, biyae kanang dapita og taktaka ang abog sa inyong tiil. Pasidaan kini alang kanila. Busa nang lakaw sila og nagwali nga ang mga tao kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasan nilag lana o giayo ang daghang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang gahom nga gihatag sa Ginoo ngadto sa iyang unang mga faithful followers katong 12 apostles, mao ang gahom sa paghingilin og mga yawa. Nya kining maong gahom gipasa ni hangtod karon sa tanang mga binunyagan og sa mga mituos Ginoo. Mao nang pagsulti ni Kristo niini, ningon dayon siya, wa din hinabutang pero gibutang din nga kanini ang sa iyang ebanghelyo ba sa laing ebanghelyo, ningon siya, mao kini ang timaan sa mga mutuo kanako, makabaton sila gahom sa paghingilin og mga yawa og sa pag-ayo sa mga masakiton, nga napagitoy makasulti og lain-laing pinulungan. Nana bisag makainom og hilo, dili sila maunsa. Lingi ay mong tupad. Ing na, sige ka gamit sa imong gahom. Ing na ba? Nagasige ka gamit. Ba sige pakatog na nato. Kaila ba mo o kinsa ning yawa? Mao ni siya ang kaatbang sa Ginoo. Kung ang Ginoo kamatuuran, ang yawa bakak. Kung ang Ginoo kahayag, ang yawa kangit-ngit. Kung ang Ginoo gugma, ang yawa unsa man? Oh, kasuko. Mao na dali ra kay natong ilhon ang tao nga giyawaan. Nga naman dili siya mohaom sa kinaiya nagipakita sa Ginoo kanato. Diri sa unang pagbasa kay nahigugma man ang Dios nato, wa na siya mosulti matud pa sa unang pagbasa, wa na siya mosulti sa paagi nga kita nga iyang istoryahon, mahadlok, makulbaan, mukurog sa kahadlok sama atong musulti siya dito sa bukid sa Sinai nga mudugdog, mukilat, kurog ta. Pero ato na kuno siyang ang iyan ang paagi pag-abot na ni Kristo, ato na siyang mahikap, maistorya, karon gani sa atong sakramento, ato na gid siyang madawat sa atong kamot or sa atong bakba, ato gid siyang makaon. Sa ato pa day, kaning nahigugma, kining Diyos noon nga tao, dili siya gusto nga masakitan ang iyang isig katao. Kinsa ninyo din mga asawa nga
naningkamot gyud nga dili masakitan ang inyong banat. Ta sa kamot. Mga yawan-on gyud dem. Kay ang Ginoo naningkamot siyang di ta masakitan. Angayan gutang pasakitan kay mga buangon man kita, magsige man kita og kana na ang supaks Ginoo. Pero di kita niya pasakitan, nangita siya paagi. Aniam sa mga bana din hignaw, kinsa man mga banaha din nga og kamo sang naas online nga moingon gyud mo nga ako Father maningkamot jud ko nga dili masakitan ang akong asawa. Tasa kamot. Tanawa ang mga bana ni isas kamot. Na iduha ka buok. Sa at least na ay mga naningkamot. Kinsa mga ginikanana din nga naningkamot gyud nga di gyud ninyo pasakitan ang inyong mga anak. Ta sa kamot. Indota mga 5 ka buok. Kinsang ginikanana din nga wa gyud ka pangasaba sa inyong anak. Sukad sila na tao hangtod karon. Taas ang kamot. Wa na ni isa. Gakinahanglan kita og gitawag og martyrdom. Kung buhaton nato dinhis kalibutan ang kinaiyas Ginoo, martyrdom ang kinahanglan. Og unsa maning martyrdom, kanang magpakamatay ka para sa imong gihigugma. Mao na ang sugo ni Kristo sa iya mga apostoles pagpanglakaw ay mo pagdag kwarta. Kay kana man kong kwarta mga igsoon kung mauna nay masintro, mauna nay atong saligan inig sangyaw na nato parte Ginoo, di taganahan mamatay tungod kay nahigugma tas kwarta. Ang tanan nga nahigugma sa kwarta mahadlok na mamatay nya dili na sila managanang mopatay. No. Gilaing lingi si mong tupad. Na di ka mahadlok kuhaan sa tanang kwarta. Na imong tanang kwarta ba kuhaon. Kana bang wa na jud, wa na kay ilisan, wa na kay kwarta, niya wa na kay balay. Wa di mo mahadlok ana. Mahadlok gani ka, mahadlok gani ta, di na ta makasangyaw. Muna, natuman ni sa mga apostoles, daghan silang accomplishments, dunay usa nila nga nagsigig yung ingon ayaw mo pagdag puntil. Magdagid siya puntil. Ay noon, murag isugo sa tos Ginoo kay treasurer man siya silang grupo. Kinsa man to? Ang kanunay yung magdag kwarta. Si Judas. Sa sige niyang dag kwarta, nakaton siya pangawat sa kwartang iyang gida. O tungod kay ang iyang master nagsigi magsulti nga ayaw mo pangawat, ayaw mo pamakak. Unsa may nahitabo ni Judas? Sinitabo niya, mibudhi siya sa iyang master. Iyang gibudhian tungod sa kwarta. 30 pieces of silver man ganito. Iyang gibudhian ang iyang master o gipatay. Namatay gyud si Kristo tungod sa pagbudhi nining usa nga iyang gisugo nga ayaw mo pagdag kwarta. Nidamag kwarta, budhi. Mo bitaw karon sa atong political arena. Ari lang ta maghisgot kay hot issue man na. Kay bao ba mo nga na-impeach na sa Congress ang atong Vice President? Wa tingali usan atong wa kay bao kay sa mainstream, sa mga vloggers o sa tanan nahitabo man eh. Ang dagkong pangutana, ang 32 million nga ning butal sa Vice President, mao ba'y ila karong sentimento nga i-impeach ang ilang gibutaran niadtong eleksyon sa national election sa 2022
karong 2025 kining 32 million kuno matud pas pipila ka mga komentaryong akong gibasa, mao ba ang ilang sentimento o mura sila og gikawatan sa Kongreso sa ilang balaanong katungod sa pagtuboy og usa ka opisyal sa gobyerno. Kay ang nag-impeach 215 congressmen, 215 ka congressmen ang nipirma. Siyam ang taga Sugbo, ang congressman nga gikan dinhi sa Cebu. Siyam, murag siyam kabuk unom ba to? Murag siyam. Nipirma sila nga i-impeach ang Vice President. Sa 6 or 3, pilata din nga voter sa Cebu. Wa, so okay ba? Abot ba taog 3 million? Yan na. 6? Bahala na. Kitang tanan nga mga botante sa Cebu, girepresentahan ba ta aning siyam ka mga Cebuano congressmen nga atong gustong ipa-impeach ang Vice President karong panahon na? Lingay mong tupad. Nga gusto ka nangandoy na ka nga i-impeach ang Vice President. Kay gitawag man sila House of Representatives. So mo na unang pangutana. Ikaduha, fourth impeachment complaint ang ilang gi-entertain. Pero matud pas komentaryo, ako sang gitan-aw, giskan ako maayo diya sa mga vlog-vlog, wa gyud gipakita unsay konteksto, unsay sud sa fourth impeachment. Kay nilapse man tong 3 impeachment, di naman to ma-entertain, ilan naman lang tong gi-archives. Kay nilapse man sa ilang time frame. Kining fourth, pero wa nila gipakita unsa gyoy sulod anang fourth impeachment complaint. Giditsuan lang nila og butar in one day setting. Ana ra yung adlaw. Pag abot sa impeachment, butar dayon, usa ra ka adlaw. Ana, ang atong eleksyon nagsugod og month of February, nag-eleksyon og May. Maunay official period sa eleksyon. Sa ato pa magsigit ag discuss, magsigit ag pamalandong, angayan ba kung mubutar ani o dili, angayan ba kung mubutar ani o dili. Unya ni butar dayon ang 32 million sa Vice President. After na malandong for February, March, April, May, 3 ka buwan nga pamalandong. Una pa ta ni butar. Pero pag impeach sa Vice President, it took only one day for the 215 representatives of people to impeach. Is it not an insult to individuals na 32 million, more or less, nga namalandong og 3 months, individually ni butar, ni linya, init kaistanan dito sa voting eleksyon, ni linya gyud dito. Ang uban ato napasaras gutom. Ana. Nya here comes the representatives nga in one day gi-impeach na nila kining gibutaran sa 32 million. Nya wa gani discussion unsa may kaso nga gibasihan sa atong pag-impeach, wa gipakita nato. Na natay social media, na sila mga monitor dito to the last minute of their discussion, pwede na nato ma-monitor CCTV etc. Why gidiscuss? Gililong sa natong mga voters. O ang ikatulo na ako sang nalingawan og paminaw kaning
Ako lang ning naobserbahan sa mga komentaryo, nagubot-gubot na gid ni karon. Kay ang mga loyalista sa una sa Vice President, kansang mga kamot panahos eleksyon giisa sa Vice President, namirma sa impeachment. Niya say taga-ato dinhi sa Cebu nga mga loyalista o in quotation, mga friends na kung nangahimo ni silang Judas. mura sag si Judas ba? Kuyog ni Hesus, siging kuyog ni Hesus, pero ni unay og papatay ni Hesus. Mauni ang kalibutan. Nya, ang katapusan, wala pag-ibakwi ang statement sa atong presidente. Katong naingon siya, di ko gusto sa impeachment. Gani, ni-rally ato ang Iglesia ni Cristo. Di ko gusto anang impeachment. Gausik-usik lanas atong panahon. O niya, wa ginay ika-contribute kanang impeachment sa Vice President. Nothing. Why ika-contribute sa kaayuhan o sa panginahanglan sa atong mga Pilipino nga katawhan? Munang di ko gusto ana, wala pa na gibakwi sa atong presidente kana nga maong statement. Although wala na sad siya additional statement karon, pero wa pa na niya gibakwi in public nga karon ako tong bakwion ang akong gisulti o gusto na kong impeachment. Pero ang unang ni pirma number 1 sa balota ang iyang anak si Sandro Marcos, mo'y unang ni pirma sa impeachment. In short, wa mutahod si Sandro Marcos sa pulong sa iyang amahan nga presidente. Gisupak niyang iyang amahan. Ingana ba, no? Ang anak, mutahod maginas ginikana, no? Maingon magyog ka, anak, tahura ang imong mamagpapa, sugo nas Ginoo. Pero siya unang ni pirma. Number 1 siya. Impeachment ni Sarah, nag-declare sa iyang amahan, ayaw ng impeachment. Kay wa na'y kapuslanan. Ako lang ning gihatagan o pamalandong in context sa atong ebanghelyo, pagpapahawa o giyawa. Kay kining yawa, mga igsoon, mugubot gid ni sa nagkahiusang katawhan. Mao bitaw na kanang naakoy kaslon, moingon dayon ko pangandam na mo. Kay naghiusa man mo, ni-declare man mong maghiusa, bungkagon gyud mo siyawa, tagaan gyud mo daghan kayong pagsulay, hangtod mabungkag mo kay kontra ginasyawa ang unity. Onya kay si Bongbong Marcos o si Sara pag eleksyon, ni-declare man nga unit team ta, unit team. Agibungkag na Rosyawa, hastang ilang ka unit team, nagiyawaan na. Ambot o kinsay giyawaan na, diri ba sa side ni Presidente Marcos or diri ba sa side ni Sara, atong Vice President. Ang ato lang pamalandungan, kinsa Manila ang nagsunod or duol-duol sa batasan ni Kristo. Kinsa Manila ang duol-duol sa kinabuhi sa mga santos, labi na gyud sa mga martyrs. Ang persecutor mao ginay duol sa kinabuhi sa yawa. Ang persecuted duol na ni Kristo. Matod pa ni Kristo, Matthew chapter 5, bulahan kamong gilutos, gidaog-daog o gibutang-butangan sa tanang matang sa kadautan, ug mahitabo ni paglipay kamo. Mao na sila si Pedro Bautista o si kaning Paul Mikig, mga kauban San Lorenzo Ruiz, naglukso-lukso sila sa kalipay sa dihang gideklarar na nga amo na mong putlas liog, bitayo na mo sa cross, patio na mo. Nilingiyay mong tupad ing na asa man ka nga side karon, sa yawa o ni Hesus. Ing na kono. Nya, mopadayon ko gamay. Nalipay ko ani nga nitunga ning impeachment dito sa House of Representatives nga na final nila. Kay karong si manaha ko no,
mo-close na sila sa ilang session, balik sila June. Ang Senate ni close na sad. Di sa to pa ang ilang katapusang gibuhat mao ang pagdesisyon nga i-impeach sa House of Representatives. Ang ilang katapusang gibuhat i-impeach ang Vice President. Nya mag-eleksyon ta karong Mayo, musugod na ta sa formal campaign sa election process karong February, karong buwana, karong February 11 man siguro. Hala sige, kay kabahin magitas katilingban, mamalandong ta. Kinsa may atong pilion, di na ta mo pili sa kadtong naduol ngadto siyawa. Ari ta mo pili sa naduol sa Ginoo. Aron masulbad ning atong kagubot. Hunong nataan ang pamakak, hunong nataan ang paghigugmas kwarta. Matod pa nila, mubaha ang kwarta panahon sa eleksyon. Kanang nipabaha o kwarta, isalikway tana kay ang higugmas kwarta, ang paghigugmas kwarta, tuburan gina tanang yawa, mahimutang mabudhion. O kana sang nanghatag og kwarta para sa eleksyon, mga mabudhion na sa atong nasod. Nga naman, kay kanang kwarta nga ilang gigamit pagpanghatag nato, kinurakot sa na nila sa atong buhis nga gihatag ngadto sa gobyerno. Giunay ratag luto sa atong mantika. Kita nga ni buhis, kita'y giilan-ilan nga taga-tagaan tag kwarta, ato rasa ng buhis. Naingon ako, ikaw pader, sige kag hisgot ana, mura ra ba kag ni buhis? Tax exempted ra ba mo, mga pare? Nako, tinuod gyud na. Wa mi taga-ig kuhaig buhis. Pero ang tanan namong gipalit dinhi sa parokya o sa among mga personal nga mga gamit, pulos gyud na gikuhaag buhis. Nagbuhis lang gyapon mi. Di ba? Ang atong simbahan gabuhis gihapon. Kining tanang gigamit nato dinhi nga sa atong operations, tanan gikas kinagamyan ngadto sa kinadakan, pulos na gikuhaan og buhis. Di man na mangutana dito sa grocery, kining bugas, kining mantika, kining niyang inyong gipalit para ni simbahan. Siya, para simbahan. Sige, wa lang ni tax ha. Di oy, automatic na. So kitang tanan nagbuhis. Nya kuhaon na sa mga korap og ipanghatag nato panahos eleksyon, ilad-ilaron ta nga gikan nila mga hudas sa katilingban. Hunong na taana. Pilion nato ang naa duol sa Ginoo, isalikway nato ang duol sa yawa. Ato ng katungod nga mga magtutuo, pakamatya na nato ang atong katungod. Manindog ta mga Diyos nun. Mga igsoon, ang Diyos Amahan nagdapit kanato nga mahimong iyang mga alagad. Busa malaumon kitag mapaubsanon nga moingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang nagapanaw nga simbahan magdasig sa katawhan sa pagbag-o sa ilang kinabuhi, pinaagi sa maunongong pagsaksi kang Kristo diha sa pulong ug sa buhat, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang buhat sa mga misyonero dito sa langyaw nga kayutaan, magantihan og abundang ani, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga ginikanan mulahutay diha sa ilang bukasyon sa pagpasa sa pagtuo ngadto sa ilang mga anak, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga mopakita kitag pag-amuma, kaluoy, gugma ug pagsabot ngadto kanila nga nabug-atan sa mga kaalautan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer
magbalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial og lain-laing hinabang og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga sila nga namatay diha sa pagtuo, malingkawas gikan sa mga kasamok niining kalibutana ug makatagamtang sa kalipayng tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Langit nong Amahan, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy namo nganha kanimo sa pangama sa among mga martyrs, San Pedro Bautista ug mga kauban. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makahupay unta kanimo o Ginoo kining balaang halad tungod sa ulog namo sa bililhong martiryo aron mahugasan ang among mga sala ug ang pag-alagad sa imong mga sakop, makapahimuot unta kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir, sila si San Pedro Bautista ug mga kauban, sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo, mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi. Pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya, husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Every day I sing to you with all my heart. Hear my prayer, I raise them all into your hands. Come to me and keep me safe in your arms. Strengthen me to face the day for you I stand. Even if there's sadness, stay with me. And fill me with your joy endlessly. Lord, help me understand to follow your commands. I entrust my life into your care. My Lord, fill me with your love, fill me with your truth.
Magampo kita. Ginoo, itugot nangamuyo kaming nakakaon sa pan nga langitnon og nahimong usa ka lawas diha ni Kristo nga dili gayud kami mahimulag sa iyang gugma og nga pinaagi sa panigingnan sa imong mga martir San Pedro og Bautista og San Pablo Nike tungod ni Kristo nga nahimgugma kanamo. Lig-unon unta kami aron makadaog batok sa tanang kalisdanan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nong kalig-on, divine strength niya ato ning gamiton sa pagsunod sa Ginoo. Mao ni ang atong gahom batok sa yawa. Nato lang buhaton mo. Di lang kita mahigog magkwarta. So, salamat sa namalit ni share sa ilang kwarta nga hinato ang atong mga slots, ang SBF DAG na natay halin 50,448 na apay 9,552 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Doon na ni 16 slot challenge nga tag 8,405 na sad ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Sa Santo Niño's Healing Gifts, ato ning gipangandoy nga mahurot na nirong si Manaha unta. So ang atong halin 35,501 ka slots na apay 4,499 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Doon na sad ni 25 slot challenge nga tag 2,500 na nasa 526 ka 25 slot challenge. Niya ang atong haligi para ni Mama Mary HPMM para sa parokyang Father Arnel Ponce 2,277 na ang atong halin na apay 9,723 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Atong pakpakan ang tanang namalit niini. Salamat kayo. Murag napuno ng akong GCash kung mo padala mo og kwarta nga hinako sa kuan na lang kana mga kwarta padala. Nya nasa tay GCash nga available kang Bernardo Jacobi, kang Remedios Ocaba, na ay kang Hinara Laborte o kang Edna Barosa. Makita na din sa atong gi-flash nga mga information. Ayaw mong padalag kwarta ngadto sa laing mga ngan kay makuan mo ana sa scammers. Nya atong tabangan ang San Fernando Rey, ang atong mother parish, mag-concert dito ang Sweet Notes karong February 13. Valentine's concert. Fundraising na para sa mga project sa atong main parish. So, ang mga tickets dito lang palita sa San Fernando Rey nga parokya. Medical mission para sa pag-opera sa mga katarak. February 18, ang screening, 7:30 in the morning, adto sa Lapu-Lapu Auditorium, dool sa Birhen sa Rigla nga simbahan. Ang kapasad, prison ministry nato, pinanguluhan ni Father Monico Katubig, nagpasiugda og dinner for a cause karong March 15, 2025. Fundraising ni para isuporta sa mga programa sa Cebu Archdiocesan Prison Apostolate. Na i-ticket ani, ni atay ticket din to asay ticket dito sa opisina sa Kapang, sa may Legion House, Kilidge Cathedral. Ang atong prosesyon karong parang San Vicente karong gabi niya Alliance of Two Hearts na vigil ugma Biyernes 9 PM hangtod sa alas 4 kadlawon. Niya padayon mog suporta sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod, mga 290 naman ni 1,000 ka subscribers aron na
ma-enrich ta sa ato mga pamalandong, makatabang sa ta nga adunay income ang atong parokya para sa atong mga charitable expenses. So kanunay kada adlaw, view, like, share o subscribe aning atong YouTube channel. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.